Kung ganahan ka mapiang, mabalian og bukog og pamaulan sud sa usa ka buwan, kuyo gimi ninyo ka isurita mo sa Budlaan Falls. Nga naa nahimutang sa Bukirang Bahin sa Budlaan, Cebu City. Mga alas 5 kapin kami sa buntag na abot sa jump off og nalipay sab kami kay aduna sa hilaing mga hikers. Duha ka klase ang imong pwede agian sa dili pa ka maabot sa sapa. Adunay lisod, aduna poy sayon. Og kung dili pa ka confident nga mulakaw sa mga bakilid sama niini, I would recommend you to choose the easy one. Ilabi na kung basa ang agianan o grabe ka pangpang kay tungod dangog kaayo diri samutan pa nga moagi pa ka sa dakong bato para makalabang sa pikas. Medyo na traffic na ta diring dapita tungod sa grabing kadangog sa bato, pero ayaw ka balaka, ilabi na kung daghan mo tungod kay daghan usab ang motabang nimo. Be honest lang kung di nimo kaya og dili ka magpamaymay tungod kay sa usara nimo nga sayop nga pagtikang pwede nang mausab ang imong kinabuhi. Maong presence of mind ka pirmi samtang naglakaw ka og magmatngon ka sa imong palibot. I-priority gyud nimo ang imong safety kaysa sa pagkuha og picture og nindot nga video. Og karon ana-ana kita sa exciting part kung diin mosaka na kita o mokapyot sa PC sama niini. Usbon ako kung dili ninyo kaya, be honest mo sa inyong kaugalingon ug kauban. Tungod kay naapay mas challenging nga katkaton human niini. Diri pa lang dapita, mura nagmahurot ang kusog sa imong tuhod. Nagsugod na pod ang ka-traffic tungod sa kalisod og maagi na pod og dako nga bato. Dili gyud nato malikayan nga senaryo, labi na kung aduna tay mga kauban nga first time mag-hike og wala maanad sa ingon ani nga ruta. Pero ayaw gihapon kabalaka, ilabi na kung daghan mo. Just be honest lang sa imong kaugalingon og sa kauban kay andam na sila motabang nimo. Labi na kung aduna mo'y guide. Timan-i, tanang hiker were once a beginner. Kaya usab kalimot sa pagpahuway kung dili na kaya. Og ang importante sa tanan, ang trail snacks og tubig. Pwede usab kitang maligo diring dapita, pero mag-amping ta ilabi na kung dili ta kabalo mo langoy. Og hapit na mi sa Pikas Barangay which is ang Sirao. Og mauni ang last nga falls nga among nakita sa dili pa mi mosaka sa Sitio Langob, Barangay Sirao. Grabe ka tongason og halos mahurot na ang among dalang tubig. Pero ayaw kabalaka tungod kay adunay karenderya og tindahan sa Sitio Langob. At sa wakas, naabot na gid kita sa Sitio Langob, Barangay Sirao. Og diri pa lang, kita na kaayo nato ang Sirao Peak og Sitio Kang Irag. Og kung gusto ka pa og hike talk sama niini, ayaw kalimot sa pag-heart niini nga video. See you next hike. Aja!